Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Duha ang kumpirmadong patay lakip bata sa bangga sa Marilog, Davao City. Atong saro ng detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, gawas sa mga namatay nga sakay sa baubao, anaasab sa unumpa ka mga pasahero niini ang samdan. Samtang nasayran nga accident prone ang lugar. Nining karsada sa Purok 26, Sitio Lanitom, Barangay Suwawan, Marilog District, Davao City, namatay ang 26 anyos nga driver sa baubao Domingo sa hapon, April 27. Kinihuman gibanggaan sa usa ka pick-up truck. Sumala sa investigasyon sa Marilog Police Station, nagbiyahe sa Davao Bukidnon Road ang pick-up truck nga gimaneho sa 76 anyos nga driver padulong Davao. Dihang nawad-an og kontrol ang driver pag-abot sa pakurbada ug pabahada nga bahin sa karsada sa nasampit nga lugar. Ang resulta, nasampok ang pick-up sa atubangang bahin sa baubao nga nagbiyahe sa Picas Lane. Na-lost control gud niya pag ang manubelan niya kay dili na niya babawi pag curb, action curb siyang sakyanan. Pag slide sa ligid, gina-action niya bawi pero wala na gid siya kabawi. Motong nag-swing siya. Sa kakusog sa impact, patay diha-diha dayon ang driver sa baubao. Dalig gidala sa balay Tambalanan ang mga pasahero niini apan ang 6 anyos nga batang babae namatay pagka alas 9 kagabi. Samtang ang laing unom nga pasahero lakip ang usa pa ka 6 anyos ug 3 anyos parayon pang ginatambalan. Accident prone area gyud na usually dira pa nahitabo tong mga previous nga aksidente dira nga area. Even though na ay mga warning signage na ginabutang sa puntang mga kusugan dagan, dira gid na mag-loss sila sa manubela. Ang driver sa pickup misurrender o ganaan na sa kustodiya sa kapulisan, kinsa midumili na sa pagpa-interview. Sara, sumala ni Major Basera, desidido mupasaka og kaso ang pamilya sa namatay nga bata batok sa pick-up driver. Mag-atubang ang maong driver og kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple serious physical injury ug damage to property. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.